Dali ito sa damulag yun. Di yun mahimo nga di ta makabalos atong tibaga ka to. Dapat karong adlaw makabalos ta. Kuya, sigla ko lang ko kay malipong may simuha. Kung gani, sikag balik-balik, malipong may sunod-sunod sa imo ha. Ya, unsa may plano ni Pap? Una pa kay si plano no. Saon man niya. Kuya ka nang magkandak kaya tag checkpoint pag maagi sa kay dakpan nato siya. Si checkpoint pataka ramang ka di man ta pulis. Ay, hindi na pwede. Patakar mga kuya. Dapat feed sa baboy atong paliton. Kaya aron ibahog na to sa iya. O madakpan na to siya. Otro po ni isa. Baboy ba ito siya? Unsa man dito di ay klaro atong overweight. Lumi ninyo bi. Nakalimot ko ba nga. Isa na yun naman di ang magic one sa kuha. Tama day bay. Tama day. What if gamito na to no? Kana? Pwede. Para makabalas na siya. Oh, sige kuya. Ano Ano plano ano nimo? ang plano ha? Bago pa man nagkalag-kalag no. Ah. Si Damulag. Ala. Ah. Nindot na. Unsa gani nga karakter nga kanang horror hadlo kayo? Horror kwan, Cinderella. Buang ka dili na horror. Dili day horror. Ikaw. Barbie. Utropon. Dili day ikaw. Kuan na si Dora. Tulong tulong. Kami ni upako boy. Unsa day yung Sa ganito hadlok. hadlo ka. Ay kabalo nako. Si Balak. Ay tama, kauban ni Cardo si Balak. Patakar man na siya. Sige. Agaw ni Pindyo Pindokon. Pataka raman mo nga mo manay kalaban ni Panday. Takara mo. Day. Horror man na horror. Nagpatakar ang gawa pang migyan na mo gisa-isa. Ay, horror ni dapat di ay. Kuya, patanaw daw ko sa naungan ng Balak daw. Sige, gusto ka makakita? Ah, Balak. Nya, isa may mo na tong balak, isa may gusto mo testing. Sa bukid walay tuba. Nasakit akong tiyan. Dili ko pwede. Sa man wagi, mo testing sa inyo ha? Wagi dai mo tingo ka. Ikaw na nanjo, dali jo. Ay, tika ni Popsi. Ayaw na Pap. Mura mo mahadlok pang ka nga costume raman ni balak, mura man kag abat-abat. Ang kay bitaw ka ha. Lagi. Testing. Dia, piyong. Pati, excited na ko. Sinaong ni Balak. Ako po kuya. Hadlok siguro kayo na bang? Pagino mo dan duwa. Kamu tribe. Ikaw gipili, manabla pa jud ko. Kaya ilumina ninyo. Sige na jo, ready na ka? Ready na. Piyong imong mata. Mana? Sige. Magic 1. Himua si Anjo og si Balak. Ah, anak Balak ko. Hala. Kaitom din at si Balak. Oh, ito man guna yang kuan gud suot. Sinaw ang anak niya. Tama rin na kuya. Ah, patubangon na to. Sige daw. Sige na Balak, atubang diri. Pangitag na kuya, oy. Buang nga si Anjo ka man na. Ah, ba. Jo, istorya ba Jo? Ay, gikon. Ay, tibagak si Anjo raman din na di ay. Look. Sino mga Power Rangers? Unsa ni mo diri? Ana po ning isa ka Piat City. O nagunsa naman buka diri. Naglaglag ramang ko nya nagkitan ta mo. Kit ang kugmo. Mario. Kaila ka ni. Unsa man ni? Bago nga Power Rangers. Taka naman kaon si bago nga Power Ranger. Mao ni panghadlok ra mo kada mulag. Unsa man na siya di ay? Tanawa. Para makabalo ka. Unsa man din ni? Hoy, naunsa ka? Mura buang-buang ako man eh. Yati ka sa Power Ranger silo man ni. Tan-awa ra utro pa ning talawan ning Mariuha ni o. Puti siguro sa kitog si Mario kuya ba? Nya, sa padugan to ba? Tara na kay tunod ko sa mulat. Dali paduol mo kanana ko plano dali dumugtan. Plano. Ya, saman okay ang plano? Kirot kayo. Mario, balo na ka. Okay, matik Power Rangers red. Good. Pasi. Ikaw Jo. Ay, batik na. Alright. Kita. Patsi na punta. Tara, kapalo si kana bulag ron. Dere, doyan sa ta. Oh, ano mo lingkod man ka? Doyan magkata. Still ang tabiyo ka. Kuhay lingkod dira. Sama ni Angal pagi day. Kita biyo ka ko. Unsa man na, oy. Ka ba? Lawas. Nayap na grabe. Wes ka pud gamay, oy. Tumulag. Tigin makaya bugat yung kay ka. Iskot yung tawhanan ni pag-away pulos yun ni may pangusgi dira ba? Sige ba? Tigin makaya. Hoy, umulan. Saan lagi mo diri ah? Nagunsabo ka diri, magsinamok kasag ka. Sinamok ba ko di man? Ay pagtabangan ko ni Mugtulak diri Mario kay bugat kay sa damulag. May pa para mapuslan ka diri ah. Ayahay ba ni mong babuya ka? Say nimo. Baboy ka. Patay juga Mario mamulit juga sa ibok ko gron. Kabalo ba ka nga tanan ako kalagutan ka ng ingnon nga baboy ko? Baboy ka, baboy ka, baboy ka. Kalikay gido. Kuko diri, baboy. Yapi pa
dakpat lagi ko na ron. Awa balik-balik. Oh, ginambukog ni mo. Dali, sabay ta. Wag kagi, damay na puta ni style lang. Tayo lang yung karon. Dakpat ta ka. Lupo diri, lumulang baboy. Dakpat ta karon, impas ko ka. Impas ko karon, kinihunong ka. Ah, kuya, pakay porma. Basig nakalimot kag tuluming nga, ikaw ra isa. Si tulong nga duwa raman ta. Di ba kayong lawas, papanduha ka tao, mangga. Ang pilo, ganun magpulata. Unsay ako ra isa? Kaklaro na ikaw ra isa dira ah. Lain pug na kay kauban dira. Kung si taraw sa mga buta. Diha mo na si Piat. Ah, laboy patagoy-tagoyan tibagak. Basig na siya iro kauban. Isos, Ginoo ko, may pagwi nang abot. Inari mo ang ko ninyo. Nya, sukul ka, upat me, kamura dua. Bisag ka mo upat, ako ra isa. Sige na, dasmag na. Ah, mulag. Ako pwede na kumuli. Unsay muli, diri ra ka para masaksihan nimo sila. Saan ako sila pagkulata? Kay magpakulata ba na yung misi mo ha? Unsa ka, siniswerte? Tanawon na to nimong kaisog karong babuya ka. Giing na kayo lagi ko yung tawag baboy. Tukon, lagyan mo ron. Baboy! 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 Charan. Ate mo mga buanga mo. Mulag din ako. Ito na bahala din sila. Katrel ka. Baboy, butak! Butak! Kabalo na mo, si Buhaton, magbulag-bulag na, tara. Tago. Sige. Yati, nawala man sila. Nanaguto ba? Nah, pagitaw na to. Pero para madali ta. Bulag-bulag ta para dali sila makitaan. Narito ka. Yati, gusto mulag manulak man eh. Latian man ni Dirian Luka eh. Oh no! Abi na sunod sa kuha. Lang down. Oh, si Damulag na buyad luka. Iyon, panagogin mo nga Power Rangers. Wah! Kung naapa, bugha kong naong lagi. Wow! Yati, binong may tao. Yati, mo na mo gawin sunod-sunod sa kulabay. Wap! Ah, wiping tao. Hoy, ayaw ko yun dito kadluka, kaya di ko madlok. Ayaw ko yung kadluka, kaya di ko madlok. Wah! Yati, so may tao. Asan juga sila bay? Mission success! Nice kawan. Kuya, asa man na to ni sila ibutang? Pastilan ako na'y bahala ni. Karon mo. Kabalot ka dyan. Madikwan. Dala sila sa mga dinosaur. Awag ting. Kabalos na kita. Ape. Ape. Madikwan. Uban na si Mario. Ay, ay.